Sukad nga nakalingkod si kanhe Presidente Ferdinand Marcos niadtong tuig 1965 ug iyang gipildi ang incumbent nga presidente sa Pilipinas nga si Diosdado Macapagal. Ambisyoso si Marcos. Gusto niya nga makigkumpit ang Pilipinas sa nagkadaiya mga nasod sa kalibutan og maghisgota og nagkadaiya nga mga projects. Given kana karon ato pang makita ang gibilin nga mga proyekto ni kanhe Presidente Ferdinand Marcos. Apan niadtong tungura sa dihang bag-o pa lang nakalingkod si Marcos isip pangu sa Pilipinas, nagkuwang ang kwarta sa gobyerno, hinungdan nga ang Pilipinas nangutang og kwarta ngadto sa mga gamhanan nga mga nasod nga andam magpautang sa Pilipinas. Ug sud sa 21 katuig nga pangatungdanan ni Marcos, makita nga daghan nga mga taytayan ang iyahang napatukod, pinakadaghan og mga public schools nga napatukod, pinakadaghan og public hospitals nga napatukod, pinakadaghan og mga karsada nga naablihan, pinakadaghan og mga government buildings nga namugna taliwa sa isyo sa korupsyon. Pero sa panahon ni kanhe Presidente Ferdinand Marcos, wa kayo ta kadungog nga dunay mga proyekto sa DPWH, karsada nga wa humna, taytayan nga kalit ng liki, ug ato ang patanawon ang mga karaan nga mga panday, daghan nga mga infrastructure projects nga namugna ni Marcos nga mas lig-on pa kaysa mga proyekto nga gipanday karong panahona sa DPWH. Sa gikaingon na, ambisyoso si Marcos para sa Pilipinas, kay nagkuwang man ang kwarta sa ato ang gobyerno, nangutang ang atong gobyerno para makapalit og tangki di gira para sa ato ang mga sundao, mga armas sa ato ang mga PC, mga kahimanan para mapaspasan ang pag-abli og mga karsada. Hinoon, human siya na naog sa pisto kay napatangtang sa people power, giutingkay sa Aquino administration ang sumapa grabing korupsyon panahon ni kanhe diktador Ferdinand Marcos. Nga si Marcos nagbilin og dako kayong utang sa Pilipinas. Pero paglingkod ni Cory Aquino, gilagway nga na minus-minusan ang pagpangutang apanwa pod kayo project. Panahon ni Fidel Ramos, adidto na sirit-sirit na og mayo ang pagpangutang sa Pilipinas. Ug wa tay nakita kaayo nga maayo nga project si Fidel Ramos sud sa unom katuig niya nga pagduma sa Pilipinas. Si Irap Estrada kadiyot raman to nakalingkod, wa ta makakita og saktong labok ni kanhe Presidente Joseph Ejercito Estrada. Hinoon daghan nga mga informal settlers ang nangalipay kay wa napadimulish, daghan nga mga gihulagway nga mga squatters ang nangalipay kay panahon ni kanhe Presidente Joseph Ejercito Estrada, gipatuman ang palisiya sa gobyerno, no demolition without relocation. Hangtod ron kanang balaura padayon kanang gisilsil sa alimpatakan sa nagkadaiya nga mga urban poor groups nga sa panahon nga hulgaon sila og demolish, mangayo sila og relocation site. Panahon Gloria Arroyo nga maoy benepisaryo sa People Power 2 og sa tuig 2004 napili pagyud pagka-presidente sa Pilipinas, grabe sang inutangay.
lipat-lipaton lang ang mga Pilipino sa nagkadaiya nga mga termino. Nga niadto si Gloria sa Japan, ang Japan nihatag og grants nga mauni. Ang utang ilisan og term nga grants. O dili ba ang utang ilisan og term assistance. Wow. Class kayo. Humang Gloria Arroyo, pagpangampanya na ni Presidente Noynoy Aquino, apil siyang pasalig minus-minusan ang pagpangutang sa Pilipinas kay ang pagpangutang maunay nakalumos og mayo sa tuang gobyerno. Pero istorya naman na nag-ayo. Ang pasalig ni Noynoy Aquino, kayo ang aking boss. Ang mga artista ni gamit makasama og usa ka short film. Gigamit ng mga sikat nga mga artista sa kampanya nga nagda sila og suo. Kay ang gigamit nga slogan ni Noynoy Aquino, matuwid na daan. Pero maura man day gihapon, siging pangutang ang gobyerno sa Pilipinas, lipat-lipaton yung gihapos term, ingnon lang gihapon nga aid. Wow, ang utang ingnon aid, pero utang ka na. Ingnon makasama nga grants, pero utang ka na. Usahay, tihi kayo musulti nga loan. Kaya nahibaw man ang ato ang mga tag-as nga opisyal sa gobyerno nga nakasabot na ang mga tao ug unsa ng loan. Labi na nato nga mga ordinaryong mga trabahante nga lunan halos tanan nga loan, purlo na lang kuno moiwa. Busa ilahang gamitan og mga medyo lahi na usab nga terms. Panahon sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte, balik na usab ang isyu sa pagpangutang. Minus-minusan ang pagpangutang kay mauni ang hinungdan nga na priso na og mayo ang ato ang nasod sa pagpangutang. Og dili maminusan ang siging pagpangutang, dili kada imposible biradahon ang ato ang nasod sa mga gamhanang nasod nga ato ang nautangan. Pero karon ning panahon ni Presidente Digong, matod pa sa Bureau of Treasury as of February 2021, ang atong utang mas dako pa kaysa panahon ni Pinoy. Ang record sa Bureau of Treasury nagpakita nga sa panahon ni Pinoy, nagbilin siya og utang 7.3 trillion pesos. Pero karon ning panahon ni Digong, wa pa gani matapos ang ihang term, suma pa sa Bureau of Treasury, ang utang sa Pilipinas niabot na og 10.4 trillion. Unsao man nato pag sumada, ingon anio nato pag sumada para masabtan ninyo ang tanan. Dinagko naman guning kwartaha, hibaw man ta nga sagad sa makakupot o dinagko kayong kwarta, maura man tong mga dato, mga bilyonaryo o bilyonaryo. Bisan pobre ta, atong i-analyze o unsa kadako kining utanga. Karong panahon na ang usa ka libo, gamay lang kayo na. Lahi sa nangaging nga mga administrasyon nga kakita lang tag manampiling, lipay na ta kay taod-taon na tang gasto sa 500 pesos. Karon sa 1,000 nga tibuok, palitan mo nag soft drinks sa sari-sari store, naibog kag sipaw,
pag uli ni mas inyo, nahibong ka, nga anong gamay nilang kayo imong kwarta? Tungod kay taas na kayo ang inflation rate sa Pilipinas. Buti pasabot, to simplify sa gitawag og inflation rate, pila may value sa kwarta bugti sa mapalit nimo nga butang. Dako kag kwarta, pila may mapalit nimo ana. Now, aron na to ang masabtan og tarong, og unsa kadako kining gitawag og trillion. Unsa may sunod sa thousand, million. Unsa may sunod sa million, billion. Unsa may sunod sa billion, trillion. To simplify pa yun, para ma-memorize or ato ang ma-imagine og tarong, kining utanga nga apil sa babayan ani, ang inyuhang apo nga wa panataw. Ang usa ka libo, namo din hay 1,000 nga tibuok. Ang usa ka libo, 1 million. Now, nanamoy 1 million. Ang usa ka libo ka 1 million, pila? 1 billion. Ang usa ka libo ka 1 billion, 1 trillion. Kada akong kwarta ha? Ang atong utaron, matod pa sa Bureau of Treasury, 10 trillion and 405 billion. Ato ang mga millennials makaingon, OMG, unsaon na to pagbayad, ana? Hinungdan, ayaw mo kahibong, may mga panahon nga makompromiso ang atong gobyerno sa ato ang nautangan. Hasta ng inyong apo nga wa pa na tao ug naa pa sa asa na nagluta-luta pa karong panahon na. Posibleng naghilak na rondaan kay og magpakatao ka ng inyong apo naglukdo og utang. Matod pas komedya, ngano ko na mo hilak ang bata, human nga mo gawas gikan sa taguangkan sa inahan, nihilak ko no ang bata tungod kay bag-o pagani siya nga tao, naglukdo na daan siya og utang. Matod pas komedya. Pero karong panahon na, atong i-imagine ang kahimtang sa Pilipinas. Unsa may dakong hinungdan nga medyo na kompromiso ang ato ang gobyerno aning bakuna nga gisigihan og promote sa China. Tungod kay ang 300 million US dollars nga atong inutang gikan kinis China. Busa iya mo kay buong kun ngano nga gisigihan og promote ang bakuna sa Sinovac. Unsa may dakong hinungdan nga medyo magpanagana si Presidente Digong pagpalayas sa mga barko sa China nga nisuda sa West Philippine Sea karon sa Hulian Philippine Reef. Ayaw mo kabung dakog utang ang Pilipinas ngadto sa China. Mao na kani ang panagna sa ato ang Biblia nga ang mangungutang himuong ulipon sa iyahang giutangan. Atong i-imagine karon kung kaya ba sa Pilipinas nga magbarog og kinagulingon nga dili magsigi og salig sa pagpangutang. Bisan mga pobre ron, mukaon tag Jollibee oy. Kaon ta dihas McDo. Kaon pud tag Chowking. Naamoy usa ka gatos o 200 ba? Inyong kwarta palalitan usa ka gatos. Ato lang i-imagine para masabtan niyo og tarong
o giun sa pagpatuyok-tuyok ang buhis nato nga mga Pilipino. Expanded value added tax 12%. Buhis na sa ato ang pagpalit. Kada palit nimo na ibat nga 12%. Kuyog imong mga bata. Gamay mong kwarta. Imo lagi siguro imong bata, anak, mga unta ato tas Jollibee. Adto naka-reel niya naka sa dool sa cashier. Imong giingnan ang cashier. Day, pila na? Natay promo, sir. 100 na. May noon kay kining ako ang bata. Gusto mong good mukaon gyud sud sa Jollibee. O kana lang day. Tagaan ka sa tindira. Ang gihatag siupaw nga lami kayo. Nga daghan ang flavor. Perting ipayas imong bata. Pila imong gibayad? 100. Pero uwa pa ang ibat. Pila ra bayaran nimo ato? Ang imong mabayaran 88 ra. 88 ra. Mao ra untang imong mabayaran uwa pa ang ibat plus 12 usa ka gatos. Igura na ang pagtuyok-tuyok sa tuang buhis sa ibat pa lang. Karong panahon na mangutang kag sakyanan kay imuhang gamiton sa negosyo. Iubakhang parehistro sa Grab. Kay panahon nga mo off na ka sa imuhang trabaho, mag-sideline ka pagka driver sa Grab. Mahal lang na. Sud sa 5 katuig nimong data-data, maimo ang imong sakyanan. Dako kag buhis. Ubo sa train law. Ayaw mo kay buong ngano ni saka na og mayroon ang presyo sa mga sakyanan. Palit kag motor. Kay gamito nimo mag drive ka og angkas. Bayad ka, mahal na kayo. Kabahas imong gibayaran na ang buhis. Apil sa gipatong ang train law. Ubo sa train law, mas taas na og buhis ron. Ang pagpalit nimo og nagkadaiya nga mga sakyanan. Halos kada tuyok nato, halos kada lihok na tay bayaran nga buhis. Asa man na mapunta ang ato ang buhis nga magsigi pa magpangutang ang ato ang gobyerno sa Pilipinas. Ug hangtod kanus-am ni maputol ang pagsigig pangutang sa Pilipinas. Basis pasalig sa ato ang mga politiko nga mauni ang magamit nato nga kwarta para pagpatuman sa nagkadaiya nga mga projects, pero tanaw nato underpass sa mambaling. Daon sa na pagtrabaho sa DPWH panahon nga mag-uwan mahimo ng swimming pool. Mga karsada nga wa na human. Mga karsada nga maayo pang agian, tuyoon lang yung guba. Kay ilisan og bag-o nga simento. Kadto mga karsada nga perti kadaghan ang libaong. Wa gid ayuha. Asa mang logic diha napita. Ug inato pa kun gikamp gyud kaguling atong bulsa kanang gi gasto pag panindot sa tuang karsada, direkta ba sa tuang bulsa gid ba? Ang atong buhaton unahon nato kadtong mga karsada nga guba. Kadtong maayo pa dili nato gubon kay sayang atong kwarta. Aparon sa maghihimos DPWH. Asa mga karsada nga pertig naghanap ng libaong wa gyud simento ha. Kadto mga karsada nga nindot pa kayo, kubkubo lagi yung tuyo, gubo lagi yung tuyo, ilisan og bag-o. Ngano ka na? Tinuod ka nga mas dagko sila mag-commission anang mga dagko nga project ikumparar anay mga proyekto nga ginagmay lang. Mas dako sila ma-commission sa mga karsada nga nindot ilahang gubon aron ilisan na pud og bag-ong simento kaysa proyekto anang karsada nga guba og sila pa mo simento.
Kabahin ka na sa gigamitan sa inuta nato nga mga magbubuhis. Sa kuhaan ang ikaingon, natural, panahon ni Marcos. Nangutang siya kay tinuod man, wa mga kwarta ang Pilipinas. Apan sukad nga nakahunat na si Marcos, nakalupad na ang Pilipinas, nakatilaw nag-asinso ang Pilipinas. Tungod sa mga projects nga namugna ni Marcos, although inutang itong kwartaha, paglingkod ni Cory, kamuritsing ang Pilipinas. Ang pasalig ni Cory Aquino sa kampanya, mga kababayan, napakamahal na ngayon ng galunggong. Tama na, sobra na, palita na. Paglingkod ni Cory, ni samot kamahal ang galunggong. Gikang Cory Aquino, hangtod ron, ning ato ang administrasyon ubos sa pagpango ni Presidente Digong. Ang utang labapas kadina, gihigtan ang matagliog nato nga magubuhis. Kanus aman kita, muling kawas sa dagko nga kadina sa pagpangutang. Ato ang pasawaan sa pulso sa Katilingban para ninyo. Kinahanglan pa bang mangutang ang Pilipinas aron mo asinso